Yung English ko, garame. Food cow. Oh, kami doon pa. Na-experience. Ay! Virgin. Api ko naman patulan da. Hindi ta kaya at uri ka sa naw. Unay gamot. Wan, napadasam ko rodain. Madipahay. Ah, jam. Okay. 1, 2. Oh, kayo aday. Kan may spesial gipurwa na eh. Ulit, may sabay. Kawan, kaluman. Oh, sabay. Oh. Siapa tau? Ang padasan na karon. Tarkata. Kagaya mo, Jay. Ada. Sa siko, ito tayo. Wait, aday. Sasabay tayo nga tao, sasabay tayo. 1, 2, 3. Lagi turun damo. Nagwayat. Sige na ramid mo. Lang. Lang nagkakatilak. Kaya nagmayat tayo. Yo, may sabay. Hindi na tayo. Sabay na. Nagkatail. Ni bigil lagag. Ay, kalugong ka apay puro mo. Daman lagi doon yung Pinoy. Oh! Bata. Nagkatail. Wala. Oh. Tuwa ka agi na natin. Nagkatail ko rin. Ow! Nagmayat. Kasi di ubing kami eh. Sige ako kasi kayo jubing kayo. Nay, Sika. yung mablabag ako tis kung nakikita Ha? Kuwakata ka nun. Pungudaw ka nun kasta. Ah, bisag ko lang ata. Pungudaw ka nun kasta. Basta kugkudong gana parbangon. Mabaga ata yan eh. Kudkudong gang pangbangon. Di ba daw? Kisang tagalap. Nakuha na, tapos pumudaw. Ay, nangyari kayo na bintong aji. Ato hindi na mo bagbakwa dati niya oh. Tumbling. Sige, bagbagi kami. Si kalati ka mamong ano nga madina mo tumbling. Abi, kita nyo nga muna kurtik ng bumay. Oh, bigil din. Ah, gimana? Quad fight ano? Oh. Oh. Na guys. Pas right. Mungkin naman lang. Hindi lang pag-arasawan. Sabi talaga roding. Sino daw korta na tapos pamerinda ka mo, Mike? Tabanukak. Da. Hormon ah. Pamerinda kayo. Piso lang ata oh. Piso-piso. Tapos Siga. kwarta. Awan, naman dalat na ako. Siga. Ikaw mo lang, sikatan mo dadala na. Nasa Dali, kanya. kaya. Akin na. Dali ka. Siya kami. O, dahil tamo lang. Ay, 50. Oh, hindi katang yun. Dati. Kakamatang ba? Busita tan ni. Awang karti kwarta. Now, pagigatang. Takma. Oy. Galing daw. Nyatay. Coke. Nagrod, kok. Manatan. Diba ba say? Sing-sing binta dagdagan mo na ata ni. Dala kwarta ka pa dikit din. Nagdaga mo na siya lang kung Awang nga makatindanan. utak dito. Ay nga dala. At narilaw, salda tayo. Nuan. Tagmuna to. Ataw. 150. Ay, nipitong na lang kumalatis. Original na tao. Local. Mabali natin yung katangan mo siguro 120 ata. Balik na. Parang naman to. Napukaw. Tsotso mo. Tutso mo, di mo Ay. kumanggana. Di ba awang pirayaw? Pwede kong gana tayo katama? Oo, nyoras. Oh, George, di ba awang pirayaw? Siya awang pirayaw. Dapira mawan. Oh, ano pa ya? Sika, dapira mawan. Awan. Sika, dapira mawan. Awan. Sika, Dumiskar tita, hindi pira tita. pag-diskarcham. Tag-igid. Ato mo sa Igid. Ya, kahit mo naman guys. Ay, ang mukti style mo, kami nagpatsuban. Ako sa kapira kaya. Oh, lakit kaya ito yun. Hindi ka pala Maramit mo lang nga tayo. Agkalkal yun, taulo-ulo nan. Kuy, sika ti pasubo may. Gapaw, tagtupay nga namin, pasubo ng tikasta. Ay, kisabam. Guys, napadasan na nagtalyo sa batilog natin. Ha? Padasan na, nagtalyaw. Kuro si kamay, na-history kami din. Ha? Siyempre yan, na-history mo tayo kabatak kita. Tatara namin doon pa. Madin. Siga, kami doon pa. Na-experience. Ay! Virgin. Api ko naman patulan da.
Hindi ta kaya at uri ka sa naw. Punay gamot din. Wan. Kayang Abay, lokas na tayo tsurahan. Hindi na patulanan. Mga sa uga, may. napadasang ko dahin. Matipay. Dam. Makauyaw ka, mate. Makauyaw. Makauyaw. Kita matin niya, renta tak kita ngiwat na ka. Ay, siya tayo. Hoy, taro. Kung pinagtutunan na kanya mo. Dagtakingiwat na. Timan, timan. Pwede, ay kuwag naman. Balbas na. Paliwanag mo kami na. Suko ka ti ah. Suko ka ti ah. Pwede na kami balbas nga sasaw. Isa mong atang iwa mo sa balit ang iwa mo ha. Siya pala tapos ng iwan nata. Amoy baga nga tatang mo ni kung pare guryo ah. Natibig pa doon natin ay. Natibig na eh. Sa balit ko na ta tabas sa dilam ha. Tatamaw. Guryo. Naga na dispilan, Juniper. Juniper. Babae tatang mau. Juniper. Babae lang inagan na kung pwede ba yung tatangkaw. Marami. Kaya mo ikaw na. Matama na, madi ka mo nagsasang, madi mo sikat katungtong ka. Ay, ikaw na. Gay. Barat mo. Ay, Yeah. puto ya. Napulot mo talaga summer. Ha? Wala napulot ta summer. Napagarong ti Samar. Ha? Tagalog. Summer. Samar, di mo lang mga Tagalog. Nyagrad. Ang? Sikaw titong damagag ng mo. Likod mo. Ilocano Samar. Ay, summer. Ulo ka na. Sika amam Samar, Tagalog. Tagaraw. Oh, Tagaraw sika, Ilocano. Ay, Ilocano. Hoy. Tagpudot. Ilocano mo. Tag-araw. Lulok ko na ka talaga yaw. Oh, ang balinan. Amo mo kasara tukuta mo kay. Hindi na kanulok ko na ta. Ilocano ko na ti Nya English garo ti ko. Papanam. Papanam. Hoy. English si Papanam. Hmm. Where you going? Where you going? Oh. Sika. Papanam. Where you going? Sika. Ayun lang na. Tigibak pa. Kay banggitam ah. Are you go? Kita sa banan. Napay may balikas tatalo nga ako. Are you going? Where you going? Ay, are you going? Guide kan, are you going ko na mate. Di na wala. Tutungtong tayo pala. Yung English ti ko. Ti Garame. Hala. Mata na. English. English. Food cow. Food cow. Si inya di mga ti garamay. Di ba noang? Food cow. Food cow. Food ka na. Food cow. Sika. Ha? Ano English Garame? Grass. Grass. Sika. Gross. Gross. Okay sa bayo, lakayan ka niya pamuti English ti Garame. Anya. Noodles. Noodles? Kita man eh, tsura yun eh. Sa noodles. Kurang na sabaw na niya. Hoy. Noodles? Chicken. Ha? Beef. Beef ah, mati nga chicken. Mang mga tigarami at ako man ako. Beef noodles, itawag na dyan. Na English ko ah. Kayaw. Kayaw? Hoy. Eh. No pa nga kayaw. Oh. Sika, 5 nga kayaw. 5. 5-3. Isa lang ah, apay duwa nga number. 5 kahoy ka mo eh. English ka raw, manaw. 5-3. May isa lang. Anong English ng kahoy? Anong English ng kahoy? Di ba 3? Oh, Tapos sabihin mo, 5 nga kayaw. Oh. edi 5-3. Madi ah, may isa lang nga number ah. 5. 8 edi 5. Sika, 6. 6. 5 nga kayo lang raw. Lima na kaya? Hoy. 5. 5. Adi baka na niyo, mali lang, nadagdagan na lang. May isa lang nga number ah. 5 ka na daw, 5. Oh, 5. Sika? 5. 5 mo lang. Sigurado ka yan. Yeah. Mali kayo mamay. Damagan yung tulapan niya ako, nagsubli ako. What? Panamo nga eh. Ngawit ako, makatagtaki ako na eh. Oo, naimot ka dyan. Naimot ka dyan na eh. Takayon, magagatol ako. Katang mga katag isip din sa'yo. Puno dagito yun. Renta mo ta.